Dili jud lalim mag-online seller, gamay ra ang legit nga mo order. Kung mag-post ka og mga items, daghan na mo comment og HM. O niya ang price ato ng EPM, pero iya alang di ay isin. Kung mag-live ta mo comment og mine, pag-follow up di na mo paramdam na ay magpa-deliver og order. Pag suma di ay iyang i-cancel na ay magpa-deliver og order. Di na dayon nun daghang pasangin. Day, oh day, ayaw patas ako ang sungay. Kay ako day, ning kamot rasbinan siyang ginagmay. Naapoy ubang mangutana sa item kung kiniurig ba. Kung tubagon ni mo ko o sila, ingnon tag nga nung pagkabaratuha. O niya kung ang presyo mahal ra, mo ingon pod og pagkamahala. In town inday makalibog ka, ayaw order kung di kaya sa bulsa. Tanan ipangutana na aba, magpasentik pa dyan siya, human na tuog sensa iyaha. Ingnon tag-chatra ko balik ha. Day, oh day, kung nang trip ka ayaw lang ko day. Kay ako day, ingkamot rasbinan siyang ginagmay. Na ay magpa-deliver o order. Pag suma di ay iyang i-cancel, na ay magpa-deliver o order. Di na dayon nun daghang pasangin. Day, oh day, ayaw patas ako ang